Nibalik ang imong sakit. Hoy! Nak! Nibalik ang imong sakit. Pasti lang. Di pa tadugay na uligi ka sa ospital. Pa. Nak, pinangga na itong anak. Dung, Pa. oh, ako kapita ba na namba na ng Bisaya, Dung? Ay, maulian ka, Dung. Kay bala pa. Sige. Susuyan akong pinanggang anak. Gwapo na akong pinanggang anak. Kanin anim taon yung unta. Nak, so isulubi mo sa nila sa akin. Pa. Hindi ka ba ka na mandaog na? Kida ko ba kasamahan? Kanang isulubi mo sa nila sa tarong Dung kay matutag mo na nambal. Naim magita tag magkatabang na to aning binisayaon na to Dung. Kida ko na tag sa ospital. Hurot na itong kwatag. Kuna na Dung. Paninggapon Dung. Panglibaso ka na yung sakit na maayo ka Dung. Ano pa? Sus, bahalag mapugdoy ta ni Dung. Kuha natin kwarta sa ospital. Ate ka. Para makabrato ta, adto ta sa mananambal nga kanang mangutan at tagkisay makaayo na imong sakit nga mananambal. Kana binisaya. Ha? Ate pa. Sus, intawon Ginoo ko. Tapangin intawon may anim na akong anak nga sus, intawon nga anim ning naong nga ni maliwat ako. Ano ba tiyan na papa ka? Anam pagtambal tag binisaya na paglibasog si imong sakit tong wala maayo ka. Ha? Sus, kuno ni ani naman ni maliwat ako ni bataan ani man sa ni. Ang naong wa makuha gyud. Kung tanah dari anak kay wa mo magibawa ni mga guara diri. Nay babae ay. Ato pangutan-on nambal ring Bisaya. Sige pa. Day. Pwede mo tanah day kanang asa nang balay ni kanang episode day. Kanang Balay. mananambal ng Bisaya. Balay ni na episode Oh. mo na datoy balaya. Kanang mananambal sa Bisaya day. O mananambal man na siya. O kanang ako tabatambalan day ba kini akong anak lagi day gidaan ako di hospital day bati naman ko kay nagnaong at ngadaw nya kan samot nimo ka bati naong. Kanang makaayo kanay siya ni day. Ambot lang ka ha kung makaya baka na niya. Sige, arisa ko. Oh sige day, salamat day ha. Mo na tumilan ni episode. Kanang ay ko 5 minutes later. Bisog dalo pakigisog do. Ay, pa. Ampus kini pamurian. Sugin dando. Piday. Mao na tingali ni do. Doon na lang ta do. Abot lagi ka lang pa. Doon na balay nila pa. Doon na do. Doon yan akong batig na nga anak. Ayo. Balay pa. Hello sanak. Punta natin sa ano pa bit na itaw ni. Hello tay pisot. Hello tay. Tatay. Tay pisot. Ba? Hello tay pisot. Tay. Tay pisot. Tay may hapon diha tay. Oy, usa ato dong. May hapon diha tay. Oh, may hapon na dong. Usa ato. Niya lagi mi tay kay patambal mi na akong anak tay nga kanaang masakiton. Oy, nang sombrero dong. Ambot tay ay kalit pa lang ni tay gidaan ako ng ospital ato naging semana tay nya karon ni ako ang problema ani kay samot man ni yan sakit inon ibati mo nung maing naong nga mo magpatulon. Ay, dahil mo rin ato ng balan. Sige tay. Anak, Ay, dahil mo rin dong. dali nak. Saan naglayo sa aming kanta? Palikura rin na, palikura. Palikura. Oh. Naon sa amrin siya? Ako ni gidaan. Ako ni gidaan sa ospital tay nya. Kana ano niya sakit mo na ito naging semana niya. Karon kay pagawas sa balay ganiya kay ang problema na no kung maayo noon kay wala man no misamot ni ibati man ang maing naong tay nya kana ang Pati yang naong. ibatig maing naong nya kanang murag putulon. Sa to pa unsam jire gusto nimo patambalan na ni ang kini iyang pagkabatig naong o kini iyang pagkapatulon. Ang ako tang tumong tuyo ang hindi pagpatambala ko natay ka na muli ay sa tanantay nga manliwat na siya nako pod nya di na siya patulon. Sa to pa problema kasi ang pagkapatulon ug siya ang pagkabatig naong. Kini no niyang pagkapatulon sakit nga pagkapatulon boss makaya ra ni nako kay kadaghan mo kasugat ingon ani nga sakit.
Ang kinila iya pagkapatignaw. Lambal ka. Murag Tatay pisot. murag istoryaon na bagay pero paninghoon ako kuto sa mahimo nga mayo ni siya. Mayo ni siya ato tambalan ha. Likod. Ah, lingkod. Lingkod. Grabe yun niya sakit. Oh, lingkod. Pisot din kita. Kanang problema Ah, kita. ato ni tambalan. Ikaw ni bahala diya tay pisot. Pagkuha pala ko kuha sa kaha be. Pala ko kuha sa kaha ato tambalan eh. Ay kablaka, ayo hon tani. Oh, ano, hilom na. Tatay pisot na. Hilom na ha. Hilom na. Kopte, boss. Tatay pisot na na. Atong tambalan ha. Ayo. Daga po kung apo diri tay. Oh. Hop. Tatay Primero. Kini akong orasyon primero, mo ni siya makapawa sa iyahang patol. Sige tay, Ha? sige tay oh. Oh. Kung sa imo nakita, anira takotob ha. Ayo ipanabi dito sa gawas. O tay. Primerong orasyon. Orasyon tabudlong tapay-tapay nga nagpukong, panit nga naglugpit, unod nga nagungong. Oh. Burag dunay alibyo sa imo nakita. May love you tay pisot. Oh. Nene alibyo. Kusba na to ha. Yung action pa ang ganila tay. Wala na siya ka Oh, na. mao ni siya Sa nibi tay. mao ni siya napasabot nga ang kandila yung action siya paong kay iyang daw tang espiritu ni gawas. Mo ba tay? Oh. Murag gisaniban tingnan ni kung anak tay. Ang iyang naong karon na uli-ulian naman ang iyang pagkapatol. Ang problema siyang naong na lang imuhang ang ato ang sulbaron. Tay sige tay. Kani kamuti ko no tay. Ikaduhang orasyon. Isprikongkong, isprikingking, isprikangkang. Ang burikat sa kamagayan, dili na mo bikangkang kay hadlok handusan sa numero 8 lansang. Ha? May love you tay. Yung akong ang naong yan tay mo usab tay. Atong hinahinayon og tarong iyang naong. Pa, Nak, nansari ko ba? Ha? Nalimot ka na? Tarong nga natong naong ha? tawon. Kinsam ni siya ba? Tatay pisot ni manambalan mo ni na. Okay. Mo. Ikaw ditong Oh, nanay alagyo ha? bantog nga mananambal day episode? Oh. Tay. Nya. No. Salamat kay ni tay. Oh, Ay, oy. gidi ang anak tay. Oh, wala. Ang iyang pagkapatulon, okay na siya. Medyo. Okay na kitay. Oh, panit ilang basin mo balik. May tambal si tatay pa. Oh, salamat kayo nak. Pasalamat ni tatay pisot na. Ay, Oh. shot. Salamat kaya nga imo gitang na ayo ako ang sakit sa murag patuli man siguro to. Sakit ko ako Mo subot. to siya kita og patol. Patol gito. Oh, wala problema. Basta ako'y mo tambal, epektibo kayo. Tay, salamat gyud kay tay. Oh. Dako kay ko pasalamat ug utang na kung kabubuto nimo tay. Tay, Sunod salamat tay kay tay. akong ayuhon nimo tay. Ang kinahanglan sa dakong istorya tay be, mahimo tay. Ayuhan sa tao ni tay. Bitaw sa tay. Kini ko Oo, bakit sa tay. problema kay ko ni tay. Way babae nga. Doon na ko tay. Oo, atong testingan imong naong itsura. Atong testingan maayo ba ni? Pero panit lang sa basta imong anak kundi ba mabalik yung pagkapatol. Nya kini yang naong panit mga limak adlaw gikan sa pagkakaron. Kung pamina mo way alibyo, maura ka po yung itsura bati kayo. Ay balik lang dre. Katong Sige, tay. tiwasan katong ayohon. Salamat kay tay pisot ha. Kasi kay, unahilan mo tay. Oh, sige. Dagang kagayan salamat tay ha. Oh, lagi. Kaya, dagit tay, balik kami tay, ayuhan kita ng naong tay ha. Oo, lagi. Ayohon tara. Oh, Sige tay, salamat kay tay. Oh. Nakon lang muna kay ayo naman ka na. Oh, sige. Namping mo to. Nak. Tulak ako. Tulak ha. Dagay ko pa kay, ayaw na ko. Pastilan bata. Libog ko ng bata. Kuha ka na sing anak. Pati mo yung now. Manambal sad. Problema siya maayo bug ng dagwaya. Paita eh. Ang utana jud mayo eh. Susihon ko nig mayo. Kuha bigin tinor nga anak. Duduha ko sa kunahuna. Uya taon eh. Gwapo mo kung pagkaamahan niya akong anak. Alanganin mong dagway. Bungot sa ok-ok. Problema. Ibalik hanin ako eh. Na? Pa! Dali sa dunibi? Ano ba ba? Batay. Ibalik ka na ako dito ni
Tatay Pisot, binuang man eh. Nga naman pa. Ayaw naman ko. Ayaw na lagi ka, pero... Nandil lang ka musulti, masakitan ka. Ato, balik ta. Sige pa, maong kayo gusto nimo. Balik ka nga to. Basta malipayon ka pa. Malipayon sa ko. Ano ka naong ni mo? Ano nila ako naong pa? Tingin pa kapati anak ta na. Gwapo mo ka ba? Ano batim ko ba? Mao gani ako pang bugtong pangutana. Di matubagan ng gwapo man ta ko, nung bati man naong ko anak. Balik ka sa nambal pa. Malipayon mo, ayaw ko pa. Tay! Tay! Pisot! Tay! Tay, Oy, sa ato? Oh, nabalik man mo. Tay! Ako tay. Nituod ko nimo tay nga naayo nimo ang sakit sa akong anak kapatol. black ka lagi siya tay. Mao yung balik ko yugan lang ko kay ako lang gipayunan ni si Papa nga iya gikuno ko tambalan mo balik kay ambot nang sa problema niya bahin sa kuha nga naayo na magita ko. Unsa may imong tuyo na ani boss, imong bata boss. Kanang kapatid sa naong lagi tay. Ano mo nga? Oh! Ni anak man kalit siya na niya naong. Yo, isog na yung naong. Sa man na naong nga tay ay. Libo ko aning tao rin. Ato ni. Kagwapo na kung pagkamahan nga ni nanay ni anak. Akong anak. Ay kablaka, ay dol re. Kung doon na kung sakto mo pagsalig ka nako, Ah, sali kay kon mo tay. may mas dako ang posibilidad nga maayo ni ang imong anak. Mao lagi tay. Tapay ko na ko tay. Oh, ay kablaka. Ako tay. Sali ko Hilom. kay Hilom lang mo, hilom. Ay ito atong kan. Bleh. Atong orasyonan. Orasyon ni San David. Gingon ka mang manulunda. Before ka man muhigda, sirad ing bintana, patyang suga, ikanay bahala sa gianan sa bata. Unsa may tanaw nimo, boss? Wala jud alibyo ang nagway sa mong bata? Ay, tanaw na ko na ako anak. Grabe tay. Ay, magpalit sa lagay. Sabi gabi tay nga magpalit sa lagay pa nga imo magiging anak. Anak lagi ta kanak. Tanawa sa kuno ang naong si mga man. Kagwapo ani mga man. Yan mo na imong dagway. Ayon na naman paglalis. Di ba tay tawalan ko tay gwapo mo sa tay no. Gwapo para gaba. Ato testing. Balik. Kini last ko ning orasyon. Manghinaot ko nga duna kay makitang kausaban sa dagway si mong bata. Kining orasyon na mao ang niyong orasyon ako nga pinaka-epektibo. Kaya ko no tay. Tuo ko nimo. Ayuhan ko tay, ayuhan ko tay. Pausap ni na ako tay. Orasyon bitin-bitin, kumuts totoy, kuots tintin. Oh, unsay tanaw nimo? Sus! Ano ko? Way ko saban! Sim no kumutuwa ni tay. Kung tanong ko tong asawa na ko, ay ngunyan na nagwayan ako na. Kalong pa. Imo Unya na. kong anak pa, imo kong nanaon. Di, ane. Sa man ni tay. Klaro nang tinambalan nimo tay kay Sa tinuod lang, boss. Kini ang pagkapatulon. Kaya ra kay ni sa kong powers nga ayohon. Oh, tinuod na pa. Naayo gi ko. Pero ako dugay naman jud kong manambal sa tinuod lang. Karon pa sa kong kasugat aning sakita. Oh, tinuod na pa. ano man tay? Kini ang pagkabati siyang naong. Sabi sakit na ko tay. Nahurot na lang kini ang pagkabati si mong naong. Eh, may batik na ako nga diwatan ko ani nga Ay, ako ang mahal. sabi sa waya niya akong anak tay kay pinangga kay nako tay ako re pa itambalan nimo ang kapatid si naong ano sa waya. Dili, ako pasabton na mo. Sakitan ko tay, amahan ko tay. Ayaw lang pagsuko-suko, kalma lang. Ako, prangka lang ko. Ang akong powers nahurot na gyud. Unya tay, ngano nga? Tungod aning iyang dagway. Ang tanan akong orasyon nahurot na. Prangka pagka-istorya. Prangka pagka-istorya. Di ko ni kaya ang ayohon na nga. Dagway ko din niya. Pagtarong tay. Dagway ko din niya. Mo ni naong niya. Mao gininaw niya. Ato pa di ka kayo ni kapatid naong sa kong anak. Karong niya tay. Ako ring amahan. Man, bati yung kagnaong. Tarong tay. Tayo na mayo. Tarong tay. Sa tinuod lang. Milagro ray yung paabot na. Milagro ray yung papabot na. Ano siya ba? Nga naman nabala pa nga di naman yung kunay pailan nga imo kong anak. Eh, bati yung kagnaong. Bati yung kagnaong yung anak. Milagro ray yung Tay, ayaw niya ako ng tay. Tay. Ay, saan na corona ni pa? Pati kikik na ako eh.